Ba, pati lang ako ba? Sumukan mo, igang kay Baisig, dikit bi pala yun, ito bi. Bin, kabalo ka, Bin. Awa sa tao, Bin. Normal lang. Mong ipagamit na ako, Bin. Talo, ayos na lagi sa rulo. Ikapoy ka Bagi. naman, Bin. Sige na Ikapoy ko ba sa'yo kay ko? Sige na ba? Pamino sa ayo sa ganay karon, kay ikapoy ko na malingti ko ganina. Wakoy tarong tulo. Ako lang. Ako lang ayos sa ganay karon, no, ikapoy kay ganina. Bugat yung mga banyerang ipangalsan ako. Ako yung pahinga mo. Pahinga ka po yun, noon tag maayo ang trabaho ni mo. Good. Aw, bingingigay. Pangin sa ko ba? Kapoy kay ba? Ubihan ni Agi, ha? Katong gikapoy ko. Imo nga gigapong gilabtan. Sige na ba? Alam nga, kisa may nag-drive ako. Ato, di ba ako? Mag-relax Ako naman na drive ron. Kapoy lagi ni kapoy ganay kayo no. Pauwi sa kuno. Kaoy. Sumuka ni mo, ko natahong ni kadra ron. Sana simulang Oh. Shit, yun yung bayutan niyo eh. Makadaot yung kagadlaw ba? Saba na, Bi? Paabot na lang. Kaya tuon siya na si Marjong. Magunsa ba kay Lamay Jong, be? Ako ang hangyon. Makigamit ko siyang kwarto. Game! Yati asam to balay sa kong agaw bay nakalimot na mangugudugay na mangugawa kadto diri sila ha. Yati, kuya, wala burma ng tawana. Ay tama ni aktor mo paano ko ni bi. Kanang call, pwede mangutana call. Si Angkol, mas Angkol pa magagnaong sa kuha. Ay, sorry boss. Mangutana lang tako ba kung asa ang balay sa kong agaw si Marjong ba? Parjong, Oh, tuwa dito boss. Unahan to, boss. Dito. kana. Oo, dra. Sige, salamat call. Ay, sorry boss. Sorry boss. Pre! Uy! Pre! Bali, bata! Uy! Nay, mong daddy dira, pre? Daddy, lakams, daddy. Ay, stay nga, pre. Ganing pahirmas ako sa mong kwarto, pre. Extra ako, Sa man na. Sa extra. Nanda sa rin yung kabuang ba? Jong, sige na Jong ba? Ika to lang bunog sa buwang ba? Dire, sa, makitulog mo dire. Mong kwarto lang, kay isa lang man. Isa lang kakunan. Isa lang kabutuhan, girl, promise. Sina Jong? Nang katul na kayo, namang kitambal diri. Listen yung happy na, pag umana. Uy, ikaw ba? Dali iba. Palundri ang hapin na. Anan yung mga kabuang bro ba, madamay ko, mabisit-bisit na ang kwarto ba. Napay dugang kinto, yasang lansa ha. Katong last ba, wan yung labing habol ba. Basta ipalundri ka ron na. Pre, sila bahala. Balatuhan ka ni, balatuhan ka. Sige na, katul na kayo. Nang pa si daddy. Di na ko ipundisol diri. Yati, yun si Pariba, madamay naman ko sa yung mga kabuang. Alan, mata, uy. Ako naman siguro ng balay ni agaw bay katong giingon ni Angkol. Iyohon ako bi. Nawa ay abre siguro ng gate nila. Aba ng gate tani. Oh, grabe ng gate nila agaw. Gaw! Hoy! Dahil ganyang gate gaw! Buwan, matingali ka gaw, kani, magulitulak, di man na, kasi minto na. Abi lang gusto yung gate gaw. Ay, kay palata gaw ba niya, gaw. Ano nasag man ka diri gaw? Gaw lang tayo. Uy! Grabe, sugag bawo ni mo, im. Yan ang makikagpurma, moran magana maligag street food sa India. Ma'am, kung yung mga pormahan mo dito sa probinsya gaw. Tara, kay sulod diri, be, kay dito tamang istorya sa sulod. Sige talaga. Uy! Dahil mo man ang gibilin mo chanilas. Ay, dili bilang gaw. Dili ba diri dito apa? Sorry gaw. Kapag ay kasagit. Iyan yung bata, uy. Di man, ano yung gagaw, uy. Napatay. Si Pare naman din sa kwarto. Go! Isa. Ulat na sa ko diri. Nasa ko ito ang kadali dito. Dali na ko? Ulat, dila. Ay pagkasikas dira ha. Gasgas na sa kanan, daddy. Sige gaw. Ako tong gitan on the agaw dito aboy. Yung pag-relax ba? Katul na yung kayo. Pambalan mo kung yun, raw, na ipundisol diri. Ikaw pa, Uy! Sama na. Na akong igagaw, bagi ka probinsya. Ha? Yati, mutambal pa mangkuha ni Pre. Tambal, tago sa movie. Asa mo agyan ni? Kaya suksok mo dira. Gaw! Gaw, alin na gaw, okay na gaw. Ay, okay na gaw. Dali. Ikaw. Ligaw. Ano sa ko gaw? Oh, sige gaw. Diyan lang sa kagawa. Dito na sa ko. Oh, lingkod na diyan. Nasa ko ikon sa kusina. Ha? Pawis Lingkod ko gaw kay kapoy ko sa biyahe. Bitaw na maglayo-layo ka gigikanan ba? Sige gaw. Ubag balay nila ang gaw eh. Layo, ang kaysa mong abay. Pagkaway sa kudari, kapoy ko sa biyahe ba?
Mahulang ako eh. Ginab, dali na dili. Mahulang ako. Takang man na ni, bakit mabot ang daddy ni. Gaw! Gaw! Saan to? Saan to syagit? Nani syagit tao sa gawas. Gaw! Tabang gaw! Daot na sa mga ka! Gaw, manuyok pa ninyong bangko, gaw! Sa'y manuyop, daot! Daot tayo ba tayo? Humok na mong gunagoy, kinaman ay kutso sa sulod, humigda ka, mulaw, di na gamay, di ba nagsuyo? Ay, mo na ni Kutsun, gaw! Kutso ni tawagan eh. Apim na ako gisuyo pa kong likod, good! Oh, lagi na ba? Sige na! Migda sa kutari gaw, apim. Paway sa ko, gaw. Sige! Daot, matanin, di na manuyop. Malugod na mo na ni Kutsun, di. Kutso na! Nakanotbog na, ilista na, kutso na. Timan na ako ni gaw. Sige, sige. Yati. Wala lain mo tanawan eh, kaya ako na nitabunan. Hindi na dyan ang bataan eh. Pagkausun, saan ako to sila paribe? Huy! Simon! Kung nawas mong dilbig, ina ako igagaw! Gus, gus! Shit, wag pa patang ba? Ayoko! Bullshit! Bisit ka! Uy, yan akong agaw eh. Pair ko na nang tingali na ako ni. Ako na yung gangan na niyang gisuot ba? 16 degrees be. Huwag na ako, uy. Ala, tugawa dali, uy. Naman siguro may multo yung balay niya, gaw. Gaw! Gaw! Hindi man lang sana mo din buhangan eh. Gaw! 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 Uy! Musta ka? Kung saan na yung balay, gaw? Ubog na, bagong palibot, gaw. Naman siguro yung multo nagsusunod sa kwa, gaw. Huwag na be. Buang man tingali ka sa multo. Tora ako kada ko na aircon no. Siyempre mubugnaw na palibot. Kaya igang gagnaw ang ganyan mong aircon na ka. Ay, mo na yung earphone, gaw. Gawa na aircon, ilista na aircon na. Gaw, gaw. Gaw, sorry, gaw. Sige na, tulog tiwas. Mataan eh. Yati, ang earphone na ni. Abi man akong giwakwak na ako.